kabukid. So for today's video is mamukbo na sa day tas tong tanang mga kabukid no kay murag dugay-dugay na jud natong ngawa nato na anhi ba. So mao na tanawa ng kamatis diha mga kabukid, tag-as na kastanan namutot na mga kabukid. Uy, dali ara mga kabukid, tanawa ning mga sunod mga buwan mga kabukid, maka-harvest na ko ano mga kabukid. Basta day magkugi ta mga kabukid, naa giday tay maani ini puhon-puhon ba. Mga kugihan mga tao diri mga kabukid, mao ning nakasuon ko mga kabukid. Nananom ko wa ko ga-expect mga kabukid nga mo ani din ni kadagko mga kabukid, pila ra ka semana ba nitag-as dayon. Basta atimanon lang jud nimo og bubo kana ang butangan nimo og plant vitamins, abono, kana mga kabukid. Mudagko gyud imong tanom mga kabukid basta imuha lang gyud